ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kani. Karon ang atong ikaduhang adlaw sa atong nobinaryo para pista sa atong segunda patron, ang Mahal nga Birhen Maria sa Pilar. Ug ang simbahan sad karon nagsaulog sa pista ni San Francisco sa Assisi, usa ka inilang santo nga mao'y himong founder sa mga Franciscan religious communities. Natawo ni siya 1182, namatay siya 1226. So pila ka may edad ani niya, pila may edad na 44. So bata pa kay siya, pero dako kay siya nabilin na kaayuhan sa simbahan tungod sa iyang pagsunod sa kinaiya ni Jesus ug sa Mahal nga Birhen Maria, labi na ang kakabos ug pag-antos diha sa cross. Atong yampo ang atong mga leaders sa atong mga kanasuran, labi na din sa atong nasod, sa simbahan ug sa gobyerno, nga maningkamot nga mo sunod sa panig-ingnan ni San Francisco de Assisi ug sa atong Mahal nga Birhen Maria, aron tinuod gyud nga makahatag og sulbad sa atong mga problema o panabang sa mga panginahanglan sa atong mga kabus kaayo nga mga kaigsuunan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig palit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo og daghang grasya bugti sa ilang pagkamanggihatagon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga naghimo kang San Francisco nga mahisama kang Kristo diha sa pagkakabus o sa pagkamapaubsanon, itugot nga kaming nagalakaw subay sa iyang dalan, makasunod unta sa imong anak ug mahiusa kanimo pinaagi sa pag-awat sa iyang maya nga paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Baruk. Pagmaisog katawhan ko, ikaw ang nagbuhi sa ngalan sa Israel. Gibaligya ikaw ngadto sa kanasuran nga dili Hudeyo, apan wala ikaw malaglag. Tungod kay gisuko nimo ang Dios, gitugyan ikaw niya ngadto sa imong mga kaaway. Sa imong paghalad sa mga sakripisyo, ngadto sa mga yawa, inay ngadto sa Dios, gisuko nimo siya nga nagbuhat kanimo. Hikalimtan nimo ang Dios nga walay katapusan, ug nagmatuto kanimo sa gamayng bata ka pa,
ug busa naghatag kag kaguol sa Jerusalem nga daw usamo kainahan. Ang Jerusalem nakakita nga ang Dios nagsilot kanimo tungod kay nasuko man siya ug miingon siya ngadto sa tanang silingan nga mga syudad. Tan-awa ang dakong kaalaot nga gipahamtang sa Dios kanako. Nakakita ako sa akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babay nga gibihag ug sa pagbihag nga midangat kanila gikan sa Dios nga walay katapusan. Giamuma nako ang akong mga kabataan sa dako nga kalipay. Apan naghilak ako ug nagbangutan sa diha nga gikuha sila kanako. Wala untay malipay sa akong mga kasakit karon nga ako usa ka byuda ug tungod sa daghan nakong mga kabataan nga gisakmit gikan kanako. Mibiya sila sa balaod sa Dios ug ang ilang mga sala naghimo kanako nga usa ka syudad nga biniyaan. Pagmaisog mga anak ko ug singgit kamo ngadto sa Dios aron tabangan. Gisilutan kamo niya apan dili siya mahikalimot kaninyo. Maingon nga kaniadto nahugot ang inyong una-una sa pagkalikod sa Dios. Karon balik kamo ug alagari siya sa dugang nga napulo kapilo nga kahugot. Siya nga nagpahamtang ni ining mga kasakit diya kaninyo, magluwas kaninyo ug magdala kaninyo ngadto sa walay kinutuban nga kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo mamati sa kabus. Ang Ginoo mamati sa kabus. Tanawa kamong mga mapausanon o paglipay. Kamu nga nangita sa Dios, magsadya untang inyong mga kasing-kasing. Kaya ang Ginoo mamati sa kabus, ug sa mga iyaha nga gigapos, dili siya mutamay. Ang langit ug ang yuta nagaday kaniya, ang kadagatan ug ang tanan nga nagalihok diha kanila. Ang Ginoo mamati sa kabus. Ang Dios magluwas sa Sion ug magtupod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Magpuyo sila dito sa yuta ug managiya niini. Ug ang mga kaliwat sa iyang mga sulugoon manunod niini. Ug sila nga nahigugma sa iyang ngalan magpuyo niini. Ang Ginoo mamati sa kabus.
kaninyo. Maanaa usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kabog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Hesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, bulahan kamo nga makakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Nindot kayo ang giingon ni Kristo sa atong Ebanghelyo nga ang mga tao nga iyang gipili o gipadala, iyang gitagaan og gahom aron makayatak kuno sa bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa, nya dili sila maunsa. So grabe gyud kayo ang gahom nga gihatag sa Ginoo. Lingiya imong tupad na imong giyatakan ang yawa. Ingna ko na nakasuway nakayatak sa yawa. Ang mahal nga Birhen Maria, iyang giyatakan ang yawa. Mao na nga naay image ni Mama Mary nga gatunob siya os bitin. Kita lahi man ato mang gakos-gakoson ang yawa. Pareha nang magpuyo-puyo, nga nang magpuyo-puyo, gaginaksanay man na sila. Nya kay sala man na. Di imong gigakos ang yawa. Kana sa dayang nagkinabitay, gakos-gakos man sana sila. Nya sala man na, yawanon man na, aporte nimong gakos sa yawa. Kana dayang mag same-sex union, grabe man sana siya. Sala magyapon na. Nya sige man naginakusay. Hindi ko na lingian sa imong tupad. Kapilan na ka nakagakos og yawa. Kapilan na ka nakagakos og yawa ba? Kana sa dayang mga manag-uyab, nga wapay kasal, premarital sex, yawa-yawa magyapon na. Dinhi lang gani, daghan man magpabunyag. Kanang madomingo, mag-average man ta dinhi og napo ngadto
15 ka bunyaganan, may kaabot og 3 ana ang kinasal. Na pagani usay gadanag tagutlo ka bukbata, wa pagyapoy kasal. Ni porte nimong gakos-gakos sa yawa. Usahay dili gakos-gakos, agbay-agbay. Kana diyang magsigig sinuyupay, mag-inagbayay man na sila. Oh, yawa man gyapon na. Ana. Inagbayay kanang mga palahubog, sigig inom, hubog na kayo, mangutang pa, manghasi pa. Yawa man na pero mag-inagbayay na sila. Naasa yawa nga magsigig simba. Mga libakira kay istanan, mga chismosa, mga daw kayo, kusog kayong mangningil anang utang nya ikiha pagyud ang nangutang kung di kabayad, pero siging simba, sige simba kana yawa gyapon na. Nakaron unsaon man nato paggamit ang gahom sa yawa ay ang gahom sa Ginoo. Unsaon paggamit? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mamati sa kabus. Ang first requirement para mulihok ang gahom sa Ginoong gihatag nato, higugmao nato ang kinabuhi nga kabus. Maunay gihigugma ni St. Francis, ni San Roque, og sa tanang mga santos. Ilingay mong tupad ing naningkamot kang mahimong kabus. Nabay na naningkamot kang mahimong kabus. Kay ang ato bali man ang atong kuan, nailad man ta siyawa, maningkamot man tang mahimong dato. Na stress naman lang gitag sigig tigo man ang kwarta kay para maalang-arang ng kahimtang. Pero ang sakto di ay sama ni St. Francis, paningkamot nga mahimong kabus kada adlaw. Kada adlaw. Muna may desisyon si St. Francis, biyaan niya ang iyang pamilya nga porting datua, iyang disown ang iyang share sa ilang kabtangan nga dako kayo, og nagpuyo siyang makililimos kada adlaw, siging pakilimos og ihatag sa niya ngadto sa iyang mga kapwa makililimos og mga masakiton. Karon na nagparid ang mga sakyanan padung ngadto sa Northern Cebu kay manghatag og mga ayuda sa atong mga nabiktima sa linog. Unsa may inyong napamalandungan ana, napay mga helicopters, portig yung bisiha padungad to. Unsa may inyong napamalandungan ana? Ha? Mao na siya gahom sa kabus. Ang gahom sa kabus mo-attract na siya og mga tao. Basta ang taong kabos, na tinuod yung kabos, mo-attract na siya mga tao. Pero kanang dato, mo-distract, mo-palayo ang mga tao, ana. Dato ba? At tanawa, ang Northern Cebu, lang nga igo slinog, nahimo naman silang kabos, ilang balay, nga bungkag, ilang mga kuan, kaliwat, kadugo na nga matay o kaha na samdan na nga bali, di nahimo na silang kabos, ni-attract silang mga tao. Pero sa una, wa man ta mo adto dito katungo pa ilinog. Nga sa man, ganahan mo nga kita na sa ilinogon diri kay kita na sa mo attract. Lingo dayon, lingo. Sultihan ta mo, dili ra ang mga tao mo'y ma-attract sa kabos. Ang Ginoo malipay kay siya sa kabos. Ayan nang gideclare, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Napagigiingos Kristo. Dayang gingon, unsay inyong buhaton sa labing ubos or labing kabos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Grabe kayo ang
pagmahal ni Kristo sa kabos. Unsa man, gusto mong higugmaon ni Kristo? Gusto dili. Kinsay gusto higugmaon ni Kristo, taas ang kamot. Ang di mo pataas sa demonyo na ha. Ana. Oh. Di sa ato pa, ang iyang gihigugma ang kabos man. Maningkamot ang mahimong kabos. Nya unsa may usas mga paagi aron mahimong kabos. Palit og slat. Dugaya, jutay kayo nakatubag dayon nga duha ra ka buok. Kana ra man god. Palit og slat aron na mahimo gyud kang kabos. Kay nga tong slat gamiton man nato para sa mga kabos. O karon tulo ni kabuk atong slots na. Ang atong grace kabos pa man tong atong unang parokya nga doon na tayo project nga naapay bayronon. O tagpila ni tag 100 pesos grace God's reward and complete elation. Pila na may atong halin niabot na og 65,464 ka slots naapay 634,536 ka slots nga available. Nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Nga nga to sa dinhing sa tawagan na PPSC ang atong halin niabot na sad og 30,786 ka slots napay 69,214 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Ang ikatulo na tong slot ang DPR katong atong itabang didto sa mga nangaigo sa linog, Divine Powerful Response. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 796 ka slots. Why limit og pila ka slots ani ang abuton. Basta tag 100 pesos per slot ni siya. So atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Nya napamanggid ninyo di kay bawo unsaon pagpalit og slots mao ni ang mosunod. Unsaon pagpalit? Una, ari mo sa atong opisina dinhi sa Compostela or anha dias gawas atong simbahan na say maninda dihag slot labi na gyud sa adlawng Domingo daghan kay na maninda ngadto sad sa atong mga kapilya nakadesisyon na sad mi nga magdasad og na say maligyag slot ngadto sa atong during atong weekly masses o monthly masses sa ato sa mga institutional masses dinhi sa atong parokya maligya sa tag slot. Nakaadto ko dito sa nakoy mga misas gawas dito sa outside the parish na may mangutana padir na maligya kag slot ana amingon sa ko o sige palit mo slot o kana kamong mangimbitar na kog misa sugod karon hinumdumi na ninyo usas inyong ihatag nako mao ang slot. Di gay mo muhatag din akong balik. Ana. Or inyong ipadala sa atong bank accounts. Tanawa din ang atong bank accounts ha. Niya ipadala baka sa GCash. Open pa ning atong mga GCash karon. Pili lang niyo di ka kasod sa akong GCash. Basig puno na alai ani-aning uban na mga GCash nya pwede sa ninyo ipadala sa kwarta padala kaniya pong amo mga ngan mo ipadadi kay moabot gina nga rinato nya unsa may meaning sa slot unsa tay meaning sa slot sacrifice love offering treasure sacrifice for salvation, love for the poor or the church, offering to God, and treasures in heaven. Mao ni siya ang nahitabo sa kinabuhi ni Mama Mary. Gitawag siya og Our Lady of the Pilar or Birhen sa Pilar sa Haligi.
tungod kay lig-on kayo si Mama Mary og baruganan, batok sa yawa, batok sa sala, di gyud matarog, haliging bato. Kamo mga ginikanan nga niya dinhi, kinsa ninyo ang wa gyud makapangasaba sa inyong anak adtong buwan sa Septembre. Taas ang kamot. Tanawa, huyang kay inyong baruganan, batok sa sala, pildi lamog bata, pildi lamog apo. Di ba? Mga asawa, ubay-ubay magimong asawa din kinsa ninyo ang wa makapangaway sa inyong bana adtong buwan sa Septembre. Taas ang kamot. Wa gyud ka pangaway, wa kayaw-yaw, wa kakusmod. Tulo ka buok. Tulo. Sa to pa kamong uban, pildi mo sa sala. Kamong ni adin hitanan, kinsa ninyo ang wa gyud kaapil og panglibak, bisag gamay lang panglibak sa kamot. Pildi mo anang inyong tupad kay libakira man na. So, huyang kay ta. Huyang ba? Mo na nganong huyang man kay wa nato palihuka ang gahom sa Dios. Nganong man mo lihok ang gahom sa Dios kay wa ta mahimong kabos. Ang mga apostoles pagbalik nila purti nilang lipaya, Lord, ang mga yawa ni sunod namo, ni tuman pag hingili namo, ang mga masakiton nga ayo, sus grabihas gahom Lord. Ngano man kay paglakaw nila giingnan mang Kristo, ayaw pagdag ilisan, ayaw pagdag kwarta, ayaw pagdag puntil, ayaw pagdag pagkaon, ayaw gani pagdaog extra share. Unsa man tong gi-instruct ni Kristo nila? Kinahanglan mahimo mong kabos. Kay kung di mo mahimong kabos, magdamog kwarta, din amo mo gamit sa akong gahom, ang inyong gamiton, ang inyo ng gahom sa kwarta. Maunay gigamit ron sa ato mga leaders sa Pilipinas. Ilang usbon ang kamatuoran, ginamit ang kwarta. Wade mo kabantay. Wa mo kabantay? Dugay na mong nakabantay. Nya, musalig pa mo sa gahom sa kwarta. Ayaw, ipalit na lang nag-slot. Ang gahom sa slot mo'y atong saligan. O nya, atong ibutang diha ang kwarta. Aron kining atong simbahan, ato na ning mabag-o, mabutangan og maayong lingkuranan, dili ning kay hurot-hurot, gubaon, riperonon. Nag-contemplate pa ko karon kay wa man din mag-angay ang gidagko, ang gitas-o na ning atong lingkuranan. Dili parihas. Dili kadto dito gagmay. Diya na dagko-dagko. Nya nasa uban diya na nagulhos-ulhos ang ilang size. Nya diri sad gagmay. Ngano kani? Wa man magparihas. Mao na nga nakahuna-huna ko kay mga ripirono naman na daghan making ripirono diha. Mas maayo katingalig ilisa na lang gini nato ni atong i-uniform. No? Dili mo musugot. Sugot ngano gutang dili. Pero unsa man gyapoy makapailis ana? Slat. Ka-simple ra ana. Oo na siya. Ato nang kuanon niya ako matatong gihuna-huna nga maghimo tagdakong simbahan sa likod. Sa sige namong meeting sa mga architects nato nga dedicated kay diri niya nato sa dinhing mga PPC o PFC o uban pang mga elders dinhi murag ang ilang gisulti nga kanina lang kuno gi atong nindoton na niya kadtong likod himuon tatong plaza kay mag-fundraising kuno ta magpa-concert ta dinhi dako kay tag lugar or magduwa ba ta og baseball pwede dito or himuon tatong gitawag og religious garden nga ato ditong masuroy-suroyan nga inigawas nato tuan atas langit
No? Sige. Nya. Slat yapoy kuan ana solusyon. Muna nagsugod naman kita sa atong kamino walk, kaduha na ta gabi wa na tagiuwan. Daghan kay nanguyog nya diha tagi ay ngadto tuyok nindot kayo. Panguyog yamo sa atong kamino walk han yaman ta din mini kamino 3 times a week. MWF ighuman sa misas alas 6 gabi mag-walk mi ngadto magrosaryo nindot kay tanawon ana wa man gyapon mo kauyon inana ba nya kani siya usan ay kapaagi nga dili lang simbahan atong paninduton kung dili ang ato yung relasyon ngadto ni Kristo ug sa atong isig katawo. Ang key word kinahanglan mahimo usa tang mahigugmaon sa kakabos ug magpuyo nga kabos maningkamot nga makakwarta para sa simbahan, para sa katilingban, dili maningkamot nga makakwarta para sa kaugalingon. Gubon tanang yawanon nga batasan nga magtukmod nato nga mahimot ang mga kurakot kaistanan, kawatan kaistanan sa mga kwartas mga tao tungod na kay magsigig pangitag kwarta para sa kaugalingon. Ako sige jud kog pangitag kwarta para sa simbahan ug sa katilingban. Muna pamalit mog slot. Pamalit yun. Ug mopalit mo, congratulations, suod mo sa Ginoo. Ug di mo mamalit bisag naa mo'y kwarta, pagbantay, dunay dakong kadaot nga mahitabo ninyo, samas nahimutang there is first reading. Kaya ang ilang batasan, wa gyud sila magpakabana sa Ginoo nga maoy nagbuhi nila, maoy nagmatuto nila, mao yung naganto sila. So ang imbitasyon sa Ginoo, balik ngadto sa Ginoo. Didto naman hinuon sila nagsakripisyo para sa mga yawa. Ang yawa, ang gahatag nilang grasya sa mga Israelita, gahatag nilang maayong panglawas, ang Ginoo mo'y nagbuhi nila. Didto man nila gialagad sa mga yawa. Ingna imong tupad, kinsay imong gisunod sa pag-atiman sa imong kilay. Ang Ginoo, siya may naghatag anang kilay. Anang kilay lang ba? Pero usahay ang sundo nato ang yawa nga moingon kiskisa ng kilay ilisig badlis. Kinsa may naghatag nimo buhok ang Ginoo. Unya kinsa maroy imong gisunod unsaon pag-atiman ang imong buhok basig yawa nagiguba na ang imong kolor sa buhok. Kinsay gahatag nimo og aning gitawag nato reproductive organ, reproductive system. Kinsa may gahatag ana? Ang Ginoo. Nganong nagpalaygit man ka, nganong nagkundo man ka, nganong nagpabasiktomi man ka, nganong nagpills man ka, nagayudi man ka, kinsa may gasulti nimo ana? Basig ang yawa. Mo na giingon sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y naghatag ninyo inyong gisalikway. Didto na hinuon mo ni alagad sa yawa. Peligro kay na. Kinsay naghatag ninyo kwarta? Kinsa? Na, wala ba'y siguro ninyong tubagay? Ang Ginoo, kaya ninyo manglawas inyong gigamit pag trabaho. Ang Ginoo mo'y naghatag kwarta. Asa man nyo ialagad ang kwarta? Ibaw na mo ana, asa na ninyo ialagad ang kwarta? Sige na, nindog na ta. Atong himuon karon ang nobina sa Mahal nga Birhen Maria sa Pilar. Mga igsoon sa iyang halawom nga pagpaubos og kamahigugmaon sa Dios, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva.
Siya ang bag-ong sinugdanan diin mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo, sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa nobina. Ikaduhang adlaw sa Palihog, mangluhod, maghimaya ka Maria, tapos uyamot nga inahan sa labing maayo nga anak nga si Jesucristo nga among Ginoo, diin ang tanang mga binuhat managpakadako o Diyos nun nga Senyora ug inahan namo sa pilar, kay ang bulahan mong pagkatao nakalukop sa tibuok nga kalibutan, niadtong bulahan nga kalipay, nga dugay nang gipanang hinaot pagbaton sa among maginikanan, sa pag-ila nga kun mataw ka ingon sa bangaw sa panagdait o malig-on uyamot nga haligi, nahaduol na ang pagpahauli sa Dios ug mga tao ug nga mangguwa sa mga talikala ug sa mga bilangguan sa sala ang mga makaluluoy nga anak ni Eva, kay ingon sa inahan sa Dios nun nga berbo, nagampo ka aron sila panabangan ug kaloy-an ug managdangat tungod kanimo o dako nga Senyora sa pagpanalipod nila sa landong sa maumong kahibulungan nga pilar, nga mao nga sulo nga masiga nga nagaaga kanila sa dalan sa kinabuhi nga dayon, hasta sa pag-ipon sa matamis o yamot mo nga anak. Dan inahan o Ginoo namo, nagaluhod kami sa atubangan sa santos mo nga haligi, nangaliya kami sa kinasingkasing tungod sa santos mong pagkatao, nga imo kaming iampo sa matamis o yamot mo nga anak, sa pagpangaliupo kanimo, nga paambiton kami niya sa usa ka sulaw sa ulay katapusan niyang kaalam, aron ilhon namo ang dautan nga pagkahimtang sa among mga konsensya ug aron malig-on umabot kami tungod sa pagdebosyon kanimo, inahan sa Ginoo sa pilar, sa pagtan-aw ug paghimaya kaniya sa gihapon ug nagaampo usab kami kanimo nga itugot mo kanamo ang gipangayo namo nining nobina, kun uyon sa pag-alagad sa Dios dungog mo ug sa kapuslanan namo. Amen. Palihog, manindog. sa hilom, pangayoon ta sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan ang mga grasya nga iya ato karong gikinahanglan. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa bulahang Birhen Maria, amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan ug ang iyang mga pangulo, mapaubsanong, mukabot ug mga lagad sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, dili mosalig sa ilang gahom o sa ilang armas, hinuon pangitaon nila kanunay ang unsay makaayo alang sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabataan makaila sa Dios, pinaagi sa atong pagpanudlo o sa atong maayong panig-ingnan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabugatan sa mga pagsulay sa kinabuhi, ang mga kabos, ang mga masakiton, ug ang mga baldado, makasinati sa gugma o sa pag-amuma sa Dios, pinaagi kanato,
Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmapuslanon, magmalampuson o mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga may hatag o pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makatagamtam sa kalipayng dayon didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birheng Maria, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Tanan, makagagahom o guway katapusan nga Dios, nga mitugot ka nga ang among santos uyamot nga inahan, nga ang Birhen Maria, itungtong sa buhi pa siya sa ibabaw sa usa ka haligi nga marmol, aron sa pagtabang kanamo. Tuguti kami Ginoo tungod sa iyang mga pahanungdan o panglaban, nga madangat ang gipangamuyo namo kanimo sa mainit nga kasing-kasing sa iyang ngalan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Kaming nagahalad kanimo sa among mga gasa Ginoo, mahimo untang takos sa pagsaulog sa misteryo sa krus, nga sa tumang kainit gigakos ni San Francisco. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, San Francisco de Assisi, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sab kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, kapani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi niining among pagkalawat nga kaming nagasunod sa gugma o kadasig nga apostolikanhon ni San Francisco de Assisi, makadawat unta sa mga bunga sa imong paghigugma ug makapaambit niini alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung atong gamiton ang atong gahom pagpapahawa o giyawa pinaagi sa atong paghigugmas kakabos. Padayon tag pamalit og slots ang atong grace tag 100 pesos. Unya nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge.
Mao ni ang atong itiwas og bayad sa atong previous project didto sa Picas Parokya San Vicente. Niya ang atong PPSC para sa atong mga project dinhi tag 100 pesos gihapon. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang atong para sa tabang atong mga naibiktima sa linog, DPR, Divine Powerful Response, tag 100 pesos. So far, 20,000 pa ang atong na-contribute dito. Basin karong mga few days from now, ato ning sumadahon pang atong nadawat karon, nga ato na sa ning ipadala ngadto aron makatabang ta sa mga nabiktima. Nya gapadayon ang atong kaning pag duaw patron ngadto sa atong mga kapilya karong adlaw lain na sang napo ka kapilya. Gahapon napo ka kapilya ang among naduaw didto sa Mahagnaw sa Tiosa, Mahagnaw, Tapol, Kasya, Dapdap, Tabok. Di na ko ka-memorize ito among naadtoan. Maculet sa itong usa. Napato dito Tubli. Diritos may mula, wala ko kapil. So, Lingaw, Aligre. Ngadto. Pero karon kaduong naman nga ris ubos. Ubos-ubos nagjutay ang adtoon. Niya alas 6 gihapon sa gabi ang atong Novena Mass, Major Novena Mass. Niya ang atong kapistahan o niya sa Pizza 12 adlawng Domingo, Pizza 12. Niya sa Sabado kuman sa alas 6 na misa mao ang atong solemn foot procession para sa atong Birhen sa Pilar. So salamat kay ninyo nga ni-serve karon atong mga lectors, salmista, ang atong mga lay ministers, sakristan, atong IT, ang atong kantor. Salamat kay ninyong tanan. Ato silang tagaag masipang pakpak. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.